kinabuhi, tuyugan ta sa atong libati. Atong awiton aron sa kalipay kita makaangkon. Kasadyaning taknaa, dapit sa kahimayaan, maoy atong nakita, ang pagkato'y masanagon. Ulahan ng pulaan, ang tagbalay nga giawitan, awit na alandun sa tanang Paskong pagmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyugan ta sa atong libati. Atong awiton aron sa kalipay kita makaangkon. Kasadyaning taknaa, dapit sa kahimayaan, maoy atong nakita, ang panagway masanagon. Ulahan ng pulaan, ang tagwalay nga giawitan, awit nga alandun sa tanang Paskong pagmalipayon. Awit nga alandun sa tanang Paskong pagmalipayon. Pasko naman mo sa karon, ang tanan magmalipayon. Kay natawo na si Jesus dito sa sulod sa pasungan. Managiusa kita sa paghalad kaniya, sa masiud nga dalan ngadto sa natawhan nga pag-aapuan. Maglipay ta, managhudya ka sa pagbati nga hilabihan. Ikalimtan ang tanan tang kagul-anan. Hinaw taon ta, kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Pasko naman mo sa karon, ang tanan magmalipayon. Kay natawo na si Jesus dito sa sulod sa pasungan. Managiusa kita sa paghalad kaniya, sa masiud nga dalan ngadto sa natawhan nga pag-aapuan. Maglipay ta, managhudya ka sa pagbati nga hilabihan. Ikalimtan ang tanan tang kagul-anan. Hinaw taon ta, kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Hinaw taon ta, kitang tanan hatagan sa tumang sa nakauban ko pa ang mahal na kong ginikanan. Ining abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagul-anan. Ako karoy ani-ana sa mabugnaw bilangguan. Gibilanggo ako sa kasungasangit lamang, na
apil sa barkada, sa salangwa ko'y nahibawan. Wanay mahimo pa o sa ako na sintensyahan. Bisan magbasol man ako, kinibadli sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy anang. Ako may nagantos, wa magpaabot na kaluyan, iampo lamang ninyo ako, ug Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing, sa nagduot ka nako, aron ako ay mabilanggo. Tanang pagduot ko ay ako na nagikalimtan. Ayaw kahadlok na ikaw ay ako nga pagahimungtan. Sunod ning misa, atong i-appeal sa atong pag-ampo ang mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat nila Mr. and Mrs. Christopher Garcia and family, Mr. and Mrs. Lloyd and Mary Flor Mikutuan, Pundok Banay, San Lucas, Christian Lee Ditua, 22nd birthday today, Jerry Abrel. At alang sa kapahulayan sa Kalagmila, Elizabeth, Leticia, Ruben, Lucrecio, Francisco, Priscilla, Constancio, Idelberta, Mario, og Silsa. Mga igsuon, karon atong gisaulog ang solemnidad sa Epipanya sa atong Ginoo. Ang Epipanya nagpasabot na mao ang pagpinakadako na pagpalawag sa himaya sa atong Ginoo diha kang Kristo Jesus, kinsa dili lamang Ginoo sa mga Hudiyo, apan Dios sa tanang kanasuran, nagihulagway sa tulo ka mga mago. Busa, simbahan pa siya dinhi ng misa na panguluhan ni Reverend Father Ivan Ismadi City. Palihog mamundog ang tanan. Samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios samahan ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maana usab kaniyo. Suon aron mandam kita sa pagsaulog ning Santos Kamisa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug atong pangayon sa Dios ang iyang pagpasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon kay pinakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay
sa tanang mga anghel ug mga santos o kanimo mga igsuon aron nga ako'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon kita sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasud-ong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Bangon, Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog. Apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makakita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo gikan sa layong dapit. Mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babae. Malipay kagayod inig kakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mahianha man kanimo.
ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamilyo, sa media o sa epa, ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan og insinso, ug mag-awit silag mga pagday, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. O Dios, tugahi ang hari sa imong paghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari, magmando nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawon nga kalinaw, hangtod nga mawala nay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat, ngadto sa dagat, ug gikan sa suba, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis, ug ang mga pulo, magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia, ug Seba, magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasod mag-alagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabos, kung magsampit siya, ug sa nagantos diha nga walay mutabang kaniya, maluoy siya sa ubos ug sa kabos, luwason niya ang mga kinabuhi sa kabos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao. Apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles o mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudeyo sama sa mga Hudeyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Hinayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon, nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan o nangutana.
Hain man ang bata nga natawo nga mao'y mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutan, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutanan niya sila. Asa man natawo ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa, gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago. O iyang nasayran gikan kanila ang untok nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang ipaadto sila sa Bethlehem o giingnan. Lakaw kamo o pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug makaplagan na ninyo siya, pahibaloa ako aron moadto ako musimba kaniya. Unya, nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maugihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ang naguna kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanduhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahingmathunan sila sa Dios nga dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong buntag o happy Three Kings kaninyong tanan. Wala pa man ko ka-grateful og Happy New Year, Happy New Year. Kay January 3 pa man, no? Mao ginay naanda nato nga greeting kung atong sa ulugon ning kining Epipanya sa atong Ginoo. Pero siguro tan-aw nako ang pinaka sakto gyud kayo nga greeting mao ang kining sa English pa mayon tag Happy Epiphany of the Lord, no? Sa ato pa sa Cebuano iyon tag malipayon nga pagpadayag sa atong Ginoo diha kanimo o diha kanako, no? So muna siguro ay pinaka appropriate gyud kayo nga kanang greeting. Nakahinumdum ko atong dito pa ko sa college dito sa Cebu, sa University of San Carlos namin nag-take og kanang philosophy. Hapit naman tong bakasyon, kay hapit na mahuman ang first semester. Niingon ang amo ang philo professor. Niingon siya, you should be aware that when you go home to your respective provinces, to your respective families, you go home not as the same person as you were before. No? Pag uli daw namo tungod kay semestral break man, pag-abot na mo dito sa amo ang lugar, no? Sa amo ang pamilya, dili na may sama nga kaniadto sa pagbiya namo sa amo ang balay, sa amo ang lugar, no? Kinilagi po nga bago pa ta nagtuon og filosofiya, nalibog ko atong tungura. Pasabot nga nung mausab manggod ta nga maura man gyapon, maura dagway, maura gyapon ang yung tagbatasan. Wala gyud kaayo ba, no? But then naka-realize ko, so mauni kahulugan sa gisulti sa amo ang professor. Tungod lagi kay different environment, no? Sa Cebu gud, mas dako-dako gud sa Davao, no? Daghang maayong nga kasinatian, no? Lahi nga kasinatian. O labaw sa tanan tungod kay lagi nagtungha og universidad nya philosophy ang kurso, mas daghan natunan, mas daghan nagkahibalo. Muna nga
Kung kaniadto pag-adto sa Cebu, sa seminary, wala pa kayo naibaluan, tinuod man pag og usa ka semester, pag-uli sa balay for vacation, so we are no longer the same. We become a different person. No? Mga igsuon kining maong ako ang realization ug akong kasinatian, dili lang ni kay ako no? Ato aning tanan, usahay we don't just pay attention nga maura man gyud ang atong kasinatian, no? It's a universal experience sa inyong mga matang sa inyong trabaho, sa inyong discipline nga inyong take up. When you go back home, you are no longer the same person. You, whether you like it or don't, you really become a different person than you were before. No? So mga igsuon kining ato ang kapistahan karon, solemnidad sa pagpadayag, pagpaila-ila, no, sa ato ang Ginoo. Gisaulog nato ni nga nagpakita ka nato nga kining pagpaila-ila, pagpadayag sa atong Ginoo ngadto sa mga hanas sa mga bituon, no, mga astrologers, mao lang ni ang sinugdanan sa tanan o mga sumusunod nga mga pagpadayag sa atong Ginoo. So mao ni ang ato ang kasaulugan sa piyesta sa Epifania. Sayod man kita nga ang Epiphany gikan sa Griego nga pinulungan nga Epifania, nga sa ato pa appearance or manifestation, no? Nga ang kahulugan nga ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon dili lang sa nasod o katawhan nga iyang pinili nga mao ang Israel, kundi ngadto sa tanang katawhan o kini gihulagway pinaagi sa kining mga mago. Ug matod pa sa tradisyon, tulo sila, no? Gani ang representation sa maong or illustration sa maong mago, naay puti, naay tigulang ug naay itom, no? So paglarawan lang na siya, nya gipanganlan pa gyud na og Gaspar, Baltazar ug Melchor, no? Tradisyon na lang ang nagnganlan ana. Pero ang kamatuoran nga nagpaluyo sa maong representation mao nga ang atong Ginoo nagpadayag ngadto sa tanang katawhan, ngadto sa tanang kalibutan, no? Sa tibuok kalibutan. So mao ni ang kahulugan sa ato ang kasulugan ning kapistahan sa Epifania sa atong Ginoo. Ug syempre the center of our celebration is the Christ child, no? Ang bata nga mao si Kristo. Pero para kanako nindot kayo kung ato ang pamalandungan ang tulo ka ingon tag ang sa ingon tag tubag sa mga mago, no? Sa mga ingon tag three kings. Unsa man ang ilahang mga tubag? Ang una nga tubag nila mao nga sa wala pa sila milakaw sa ilahang himutangan ngadto sa sidlakan, nangita na gyud sila sa Mesiyas, no? Nganong nakaingon man kita ni ana tungod kay diha sa ebanghelyo isulti man nila, no, nga nakita namo ang bituon nga siya kini nagpamatuod, no, sa matod sa ilang study nga natao na gayud pag subang niining maong bituon nga lahi ra gyud kayo pinasahi, no, nakita nila nga natao na ang Mesiyas. Mao nga una pa man nila na nakit-an doon na something sa ilahang interior workings, no, interior workings nga makaingon sila nga siguro sa adlaw-adlaw silang kinabuhi, no, maingon sila unsa man gyud kahulugan sa ato ang kinabuhi, unsa man ang sa katapusan sa atong kinabuhi, unsa man gyud, asa man gyud ta padulong, no? Kining mga questions, no, nagpamatuod lamang nga ang mga tao nasama niini nila, no, wala na himutang sa kanabitawng hantod na dili nila makabot ang gitawag na kanang eternal, no, ang katapusan, ang walay katapusan di ay, no. So muna ang pangita sa mga mago, muna ang ilang tubag. Muna nga pagkakita nila sa pinasahi nga bituon, nalipay sila pag-ayo, no, ningkamot sila sa pagpangita niini. I think kining maong kasinatian nga tubag sa mga mago, it also reflects our own experiences, no.
Pasayod ta usahay, no? Kabantay mo. Dili lang ni tungod kay nagkaedad ta. Anong usahay bitaw bation tagkahawang, no? I don't know if you pay attention to that. Pero doon na ginay mga bahin sa gutlo sa ato ang kasinatian. Na bisan pa og buhong ka sa tanang mga grasya, taliwala sa kalipay, suddenly murabag you are struck with that kanang lightning na makayong kabitaw, no? What more? Magaling na uban nga malampuso na kayo silang kinabuhi, dato na, no, successful na kaayo, ingon pag yun na sila, what more? Sa paman ako ang kuan. So kini mga questions, if you pay attention to that, nagpadayag lang ni siya, naghatag lang og hint nga ang ato ang kahintang diri is not enough. It is not just about, life is not just about externals. Life is about eternity. Eternal, no? Muna nga ato ang gipangita. Muna nga sa simple lang kaayo nga ato ang kasinatian, for example, nasayod mo karon very common ang gitawag nga anxiety attacks, no? Nang mga panic attacks bitaw. Experience dia pug kuan nga kanang gabi. Murag mugawas na imong heart bitaw sa kakulpa bitaw. Pero you don't even know the reason. Nano kahana? Pero if you try to see a psychologist, makaya raman sa psychologist, yun na kina. Kumato kang psychiatrist, better to help you manage your emotions, no? Pero imong na masayra na pinaagi sa maong kuan processing nga kini ay panic attacks. Ang underlying cause lang gyud ana kanang anxiety. Unsa man ang anxiety? Anxiety is angst, no? Para ba diya pa nato musabtan, anxiety is angst. Na isang German word ng angst. Nga sa ato pa kanang part sa atong emotion nga di gyud nato masabtan, mao gyud ang gitawag nga angst. Dako kayo nga question mark na siya. No? So ang question, unsa may behind anang angst, anang anxiety? What is behind that usually is fear, no? Kahadlok. What particularly are we afraid about that makes us feel anxious? Actually, the underlying cause there is the fear of death. Mahadlok sa kamatayon. Muna ingon nga uban, di man kumandok mamatay, pero anong bation man ko ani, mamata lang ko sa lawon. Nya mo ni bation kahit lang ko mahadlok, no? Yun ana. Actually, wa lang ka ingon nasayod, no? Kinahanglan na yun nimong tan-awon nga sa tinuod lang. Kung mo dinay kang dili, that the thing there is you are really afraid of death. Kana lang mismo nagpamatuod mga igsoon nga there is something in us nga ato ang gipangita nga kung unsa na ata karon, these things, even the relationship we have can never satisfy. Munang bation jud ta og anxiety, no, ma-anxious jud ta. So this points us to a deeper unsa pa need, no? Unsa man jud ang deeper need nato? God. Muna ang say tambal sa anxiety, dili man gyud tranquilizer, di man gyud sleeping pills, dili. Deeper faith, no? Kung naal kay pagtuo, kung hinahina ra gyud ang mahupay ang imuhang kahadlok. Take it from me. Mauna akong kasinatian. No? Nga bisan pag-usaon ni mog inom kanang pampatulog aron makalma ka pagkaugma mo ra man gihapon. Ora man gihapon na imong experience. Pero again, I realize na bitaw no sa tinuod lang. Mo surrender lang giday ka sa Ginoo, no? And then you will realize nga mo ra gyud na imong gikinahanglan. It's not about unsay na aron, but to look beyond that in eternity. Ang Ginoo. Mo na siya. So mga igsoon, kinahanglan kaayo nga sama sa mga mago, no? There's always that constant longing for God. Mooning sila nakakita sila sa bituon. Tungod kay siguro adlaw-adlaw o gabi-gabi siguro sige sila hangad-hangad sa kalangitan, no? So the constant search for more. O dito nila nakitaan ang maong bituon. Munang-una, ang ikaduha, nga sa dihang nakita nila ang bituon, no? Nakaingon sila, talagsaon yun nga maong bituon. Then, research. O dito nila nakita nga, kining puntuhan ni,
na tao ang hari sa mga Hudyo, nga mao ang Mesiyas. Okay? So, sa ilahang tubag, they went out of their way just in search and searching diligently for that child. Gipangita gid nila ang Ginoo. Gikan pa sa layo kay sila himutangan. Ang giingon diri sa itong ebanghelyo, gikan sila sa sidlakan, east. Matod pa sa studies, to be certain about asa ni gikan, siguro sa Mesopotamia ni sila. Nakalimot lang ko unsa na ang modern name sa Mesopotamia karon. Mura mag Turkey, no? Turkey na siguro. Kay ang Mesopotamia kaniadto mao ang center of astronomy, study of heavenly bodies in the ancient Greek world. So dito na sila gikan. How far is that? Very far. Ang ako alang bunto nga igsuon. Nga ingon ana sila ka sanay ka nang determined, no? Nga gikan sa layong dapit nangadto gyud sila og Jerusalem just in search to find the Christ child. Pangitaon lang gyud nila ang Ginoo. Ingon ana siguro dapat ka excited, no? Magpangita sa Ginoo. Usahay kanang tungod lang gud siguro sa kabisi nato o daghan lang gyud kay tag mga concerns, no? Di ta kayo kapansin sa pagpadayag sa Ginoo kanato, no? But we need to be more sensitive sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Kay gikan sa simpleng mga butang hangtod sa dagko nga mga butang, nagpadayag ang Ginoo. Nakainom siguro mo nga sa usa ka adlaw akong gi-share, no? Katong una man gud nahilig gyud ko kanang kolekta o kanang mayana, no? Sa mayana man gud, mayana kung labong kaayo, mga dahon lang gud ng mayana, no? Tambal gyud na sa hubag. Tambal gyud sa hubag na. Ang kanindot sa mayana kay nindot kay siya combination sa colors. Ang usa ka variety, no? Nindot na kay natanaw nimo nya. There are like siguro moingon kag 80 varieties of mayana naa, no? You Google naa. Nya usa ka adlaw kay daghan man kay collection dito sa seminary. Sa kaadlaw niya na mata na ko, pagawas na ako kay mo man ako nabatasan, misbis ko kadaw ako mayana. Diha gyud mismo sa gawas sa pultahan sa ako ang kwarto. Pagtanaw na ako sa kanindot na lang yun sa colors sa mayana, nakahila ko nga puno ko sa kalipay. Nanuman, ang nisod sa kong unang-una nga isuon mao nga grabe gud ay ning kamot sa Ginoo mo paint og kanang mo brush bitaw, mo paint ba, painting. Astang nindutan na lang yun sa mayana. Nakaingot akong gulingon, grabe ang Ginoo na adyod. Siya gyud nagbuhat ani. Wala man gyud artist nga mga perfect niya ning pagkanindot na lang gyud kayo sa combination sa colors sa biyana. Only God does that. No? So simple lang kayo na nga pagpadayag sa Ginoo, pero Lord, salamat kayo nga nakita nako ang imong presensya sa simple kayo nga mayana. Simple experience. Hadto sa dagkong mga butang. 2 weeks ago, ang ako ang suod kayo nga pari nag-positive sa COVID, no? Ingon siya istoryahanay ni Messenger. Ingon siya alam mo tol, grabe. Nag-antayin mo pa lang yung resulta sa swab test, parang death sentence na. Nang lumabas ang resulta, parang patay na talaga siya. And while in quarantine, no? Ingon siya every day, makahilak na lang siya kalit. That's already depression, no? An onset of depression. Kaya ang ginawa na bitaw, anytime, mahimo na yun siya abo. Ngayon, ka dangerous yung kaayo ang kining COVID. No? Pero, hindi na ako makalimutan sa iyang kasinatian, ingon siya. The only thing that iyahang gihuktan sa iyahang, in the time sa iyahang depression, sa kalisod sa iyang kahimtang, no? Although, sipon man lang o kanang ubo ang iyahang gibati, nawala ang panlasa o pang-amoy, no? Ang iyahang na sinati nga, every time mag-grocery siya, mag-celebrate siya misa diya sa iyahang kwarto, no? Siya isa. Maka-experience din siya kanang comfort, kahupay. Precisely because mauna ang gasa sa Ginoo, no?
So, mga igsuon, sa tag-sa nato ka experience na ang Ginoo na ipagpadayag. Atuan na lang yun how quick we are in trying to pick up those experiences. May ingunta nga, wow, mo ni ang Ginoo, naa ang Ginoo. So ingon na nga igsuon, ngita gyud ta, ning kamot gyud ta sa pagpangita asa ang pagpadayag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang ikatulo nga punto sa ato ang pamalandong mao nga human nga makita nila ang bata ug nahatag sila og gasa, no? Sa ang bata ug ang iyang inahan nga si Maria. Muuli na ang mga mago apan sa ilang pag-uli nagpakita sa kanila ang Ginoo pinagi sa damgo ug ipahimatngunan sila nga uli sila agi sa lain nga dalan. That is very symbolic sa gitawag nato nga bunga sa pagpadayag sa Ginoo. Kung ang Ginoo nagpakita na, nagpailailan na kanimo, you will never go back on the same road. You will take a different road. Muna akong giingon ka ganina nga tungod sa atong kasinatian, tungod sa atong kahibalo, no? Lahi na gyud nga tao, we can never be the same person. Ug mausad ni ang ato ang kasinatian sa diha sa pagpadayag sa Ginoo kanato sa matag adlaw. We will never be the same person because from then makaingon naman ta nga I am a different person having encountered God, no? Ang mga igsuon nata sa pandemic, pagkita sa liwala sa pandemic, gani ang ato ang real na gyud kayo kay ato ang mga kaila, no? Mga higala na gyud nato ang kuan ba. Anta dili gyud ta matakdan og kuan. Kunya karon kanang gimingaw na gyud ta sa old normal. Pero murag naanad-anad naman gyud ta sa new normal. Nganana na ang distansya sa atong lilingkuran. Ana na putal, na nagi-facial pa do, dadungagan pa yung facial. We become accustomed and used to sa gitawag natong new normal. Pero ang nindot kaayo nga human sa pagpadayag sa Ginoo sa atong kinabuhi, siguro is not about embracing the new normal. Mas maayo siguro kung ang ato ang i-embrace is embracing the better normal. No? Human nga ipadayag atong ang Ginoo kanato, the better normal is we have become, no, mas lalo mga atong pagtuo, no? Mas mahigugmaon ta ngadto sa uban. Ug nindot kayo na nga bunga sa atong kasinatian sa pagpadayag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Indeed, tinuod lang kung ang Ginoo nagpadayag kanato, we can never be the same person as we were before. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo, nagatuo kami Sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Santo. Nahimo siya nga may gikan Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagahikan siya sa Amahan ug sa Anak, bilang sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og ginhimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa
Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga namatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, gipadayag sa Ginoo ang iyang himaya ngadto sa iyang katawhan. Magampo kita karon nga unta mabitan nato ang iyang himaya. Puno sa pagtuo, kita magampo. Ginoo, among kahayag ug kaluwasan, dungga kami. Ginoo, among kahayag ug kaluwasan, dungga kami. Alang kang Francisco, atong Santo Papa, ug sa tanang mga kaobispuhan, nga mamahimo unta silang bituon sa katawhan, nga magiya kanila paingon kang Jesus. Kita magampo. Ginoo, among kahayag ug kaluwasan, dungga kami. Alang sa tanang mga health workers, nga unta magmalig-on sila sa ilang tinguha sa paghatag sa ilang kaugalingon, alang sa mga masakiton, ilabi na sa nataptan sa COVID-19 virus, kita magampo. Ginoo, among kahayag ug kaluwasan, dungga kami. Alang kanatong tanan nga miapil ni ining santos nga misa, nga unta mamahimo kitang abli sa mando sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi ug mapaambit nato sa uban ang kahayag sa pagtuo nga atong nasinati ug kinabuhi. Kita magampo. Ginoo, among kahayag ug kaluwasan, dungga kami. Alang ni adtong mapasalamaton tungod sa mga grasya sa Dios diha kanila, ilabi na sila Mr. and Mrs. Christopher Garcia and family, Mr. and Mrs. Lloyd and Mary Flor Mikutuan, Pundok Banay San Lucas, Krisha May Ditua for her 22nd birthday today, Jerry Abril. Kita magampo. Ginoo, among kahayag ug kaluwasan, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga miuna na sa pagbiya dinhi ning kinabuhia, ilabi na sila Elizabeth, Leticia, Ruben, Locricio, Francisco, Priscilla, Constancio, Edelberta, Marlo ug Silsa. Kita magampo. Ginoo, among kahayag ug kaluwasan, dungga kami. Alang sa atong mga personal nga katuyuan, kita magampo diha sa kahilom. Amahan, paminawa kining imong katawhan, kinsa matuuhon nga nangaliyuko kanimo. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamaghihatagon na dawat namo kini ang gihalad kanimo ang pan abot sa yuta, kinamasa kamot sa mga tawo, may mo kini nga pan sa kinabuhi alang kanamo. Dayon ang Kay Dios. Diyos hangtod sa kahangturan. Panagpay. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamaghihatagon na dawat namo kini ang gihalad kinimo ang binong abot sa yuta ginawa sa kamot sa mga tawo, may mo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Dayon ang Diyos hangtod sa kahangturan.
palihog manindog. Ay igsuon pagampo kamo aron kini ngako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg kag himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insenso ug mira, kundi ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga larawan sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibago ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usala sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usala sa kahitasan. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang akong dugo nga iula alang kaninyo. Duwata kini tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang akong dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Mandaluwa sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, mga anak kita sa usa ka Dios, busa mangahas kita sa pagtawag kaniya nga atong Amahan.
Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Ngayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kami luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. karon ipakita ang atong panaginig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, palihog ng luhod. Mga igsuon, aniya ang atong Ginoong sa Hesukristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita karon nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipanulong lamang ug mamaayo ako. Gihanyo ang tanan nga nakig-uban kanamo ni live streaming sa pag-ampo ni akto sa espirituhanong pagkalawat. Hesus ko, nagatuwa ko nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug buot ko madawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat sa paagi nga sakramental, umari ka sa akong kalag sa paagi nga espiritual.
Gakson ko ikaw o sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusangan ko ang akong kaugalingon, diha uban kanino. Ayaw itugot na ako mahimulag kanino. Amen. Palihog manindot. Mag-ampo kita. Ginoo, sa kanunay ug sa tanang dapit, nag-una ka kanamo pinaagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga pagigugma sa misteryo nga among gisalmutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ng luhod alang sa Orasyo Imperata. Kitang tanan, Diyos among amahan, nagdangop kami kanino sa aming pananghanglan, aron mangayo kanino sa panalipod, batok sa coronavirus disease 2019, umikalas na o kinabuhi,
ug nakaangin sa kadaghanan. Nangaluyo kami sa imong grasya ngadto sa mga taong gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan ining maong kagaw ug sakit. Aw aron mahulong ang kapaspas sa pagkuyanat niini. Giyawi ang mga kamot ug huna-huna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahunas o pagkamanuloyon ug sa mga ahensya sa gobyerno o pribado na kinahanglan makakitag pamaagi og solusyon nga dili mokatag kini maong sakit. Aming giampo silang mga natakdan nga mahibalik-unta dayon ang ilang mga maayong panglawas. Aming giampo ang tanang mga natay tungod niini maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga hinuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Palihog Manindog. Maigsoon, una ang final blessing na alam ko'y isulti na alang sa inyong kasayuran. Ang akong estado na isip ko sa ka-religious, isip ko sa ka-passionist na guest priest diri sa Archdiocese na human na jud. So actually atong December 30 pa no. Nya pero kinahanglan jud kong report sa ako ang community, balik sa akong community karong January 8. So ako alang akong ipabot kaninyo and ako kayong pasalamat sa nindot kayo ug makahuluganon kayo nakasinatian diri sa parokya no. Siyempre akong pasalamat midawat kanako ang atong mahal na Arsobispo, ang Vicar General nga nitabang kanako, ang atong parish priest si Father Joel nga mao gining dawat kanako diri sa atong parokya ug karon akong kauban si Father Ronald Arcillas no. Nindot kayo ang kasinatian sa kanang magigsuon nga pari diri sa atong parokya. So kaniyong tanan, daghang kayong salamat. No goodbyes lang kay silingan raman ta magkita-kita raman gihapon ta, no? Balik raman gihapon ta puhon, no? Puhon. So daghang kayong salamat. Walang to. Ang Ginoo manakan ninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong Santos nga misa, manlakaw kita ug dan-on nato ang bituon ang kahayag ni Kristo. Salamat sa Diyos.